Aniya na ang mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Ako si Paul Palacio. Tutok na! Sa mga headlines, truck driver nga nagabiyahe nasakpan sa mga pulis nga nagapasulod sa DIAY o illegal nga droga sa Davao del Sur. Search and retrieval operation sa NAHAGSA nga CESSNA plane sa DINAGAT Islands. GIUNDANG na! Sa detalye sa atong mga balita, usa ka truck driver nga high-value individual sa illegal nga droga nga nagabiyahe og gulay ang nadakpan sa drug buy-bust operation sa mga pulis nga miyembro sa Provincial Drug Enforcement Unit sa Davao del Sur kaganihang buntag Abril 10, 2026 sa Barangay Kapatagan, Digos City. 21 gramos sa gituuhang shabu ang nakumpiska sa mga pulis. Ano ang report? Mihilak si alias Christian, 29 anyos, truck driver. Diyang giaresto o gipahibalos sa pulis ang iyahang katungod isip dinakpan. Si Christian nadakpan sa drug buy-bust operation sa mga pulis sa Provincial Drug Enforcement Unit sa Davao del Sur kaganyang alas 10 sa buntag, Abril 10, 2025 sa Purok Bayanihan 1, Barangay Kapatagan, Digos City. Nakuha ng suspetsado og 21.5 grams sa gituuhang shabu nga mobalor sa 146,200 pesos. Sumala sa mga pulis, high-value individual sa illegal nga droga ang suspect na nag-operate sa Barangay Kapatagan ug kasikbit nga barangay ug munisipalidad. Ako kani gikataban daw epekto kani sa pagbunuhod sa supply nga droga diya sa Kapatagan area kay kining tawana sa among monitoring mao siya ang naga-supply no kay anamag mo siya nagabiyahe siya Tabato sa Buanga nga pagbalik niya diya siya nagadalag item illegal nga droga karon nga nawala siya posibleng nga nakunuran yun pag-ayo ang supply sa illegal nga droga diya sa Kapatagan. Nasubay sa investigasyon sa kapulisan, usa ka alias boss nga gikan sa Zamboanga City ang supplier sa illegal nga droga sa suspect. Nasubay ang illegal nga binuhatan sa suspetsado tungod sa hugot nga intel monitoring sa mga otoridad. Uyog sa operasyon ang lain-laing unit sa PNP sa probinsya sa Davao del Sur. Sunod-sunod nga anti-illegal drug operations ang gilusad sa Davao City Police karong simanaha. Pero adunay tulo ka mga dispatcher ang naaktuhan gyud sa mga pulis nga nagshabu session sa baganting Luna duol sa usa ka eskwelahan sa Turil, Davao City. Kanaugban pa sa police report ni Beng Alinyo. Pasado alas 9 kagabi, Abril 9, 2026, nadakpan sa Joint Drug Buy-Bust Operation sa kapulisan sa City Drug Enforcement Unit sa DCPO ang usa ka mekaniko nga naga-sideline pagpamaligya og illegal nga droga. Napalit o nasignit sa mga pulis ang balor 170,000 pesos sa gituhoang shabu sa Purok Leo, Barangay Lasang, Davao City. Gila ang suspect na si alias Bebo, 36 anyos nga residente sa Tagum City. Tulo ka dispatchers ang naaktuhan sa mga pulis sa Turil Police Station nga nagshabu session ni adtong Abril 2026 sa hapon. Nasakpan ang tulo human gitugan sa usa ka concerned citizen nga adunay nagsinghot og shabu sa bakanting Luna duol sa St. Peter College, Purok 12, Barangay Crossing, Bayabas. Gipandakop ang mga suspect nga sila alias Hoven, alias Jomer o alias Romeo. Girescue sa mga pulis ang 16 years old nga estudyante tungod sa pagpamaligya o pinaugang marijuana o giaresto ang kauban niini nga 21 anyos nga iyahang kakonsabo. Gihimaw sa mga pulis ang operasyon sa Barangay Lapu-Lapu, Agdao, Davao City. Di napalitan og nakuhaan ang mga batan-on og balor 67,000 pesos sa marijuana. Giilang na rescue nga si Jid ug ang gidakop nga si alias Kulot. Samtang nadakpan sa mga pulis sa Econan Police Station ang 28 years old nga si alias Ervin nga nanuli sa 60 years old nga laborer nga si alias Roger niadtong Miyerkules sa kadlawon Abril 8 sa University Avenue, Huna Subdivision, Barangay 76-8, Davao City. Gikuha ang cellphone sa biktima apan nabawi kay nakapangayo og tabang sa mga tao og narespondihan sabdayon sa mga pulis. Armado og 38 nga revolver ang suspect nga nakuhaan pa og illegal nga droga. Posibleng mag-atubang og duha ka kaso ang suspect sa hit and run nga nahitabo sa Subli Corner, Pagtatahip Streets, Lanzona Subdivision, Matina, Davao City. Kay naaktuhan pa kini sa mga pulis nga nagpabutog pistola. Giilang suspect nga si alias Eric, 45 anyos nga naaresto sab dayon sa mga pulis. Nakumpiska sab ang pistola sa suspect. Naaktuhan sa mga pulis ang usa ka delivery crew nga naghawol og smuggled nga sigarilyo sa Purok 27, Tamansi Riverside, Barangay Maa, Davao City. Giilang suspect nga si alias Dems, 33 anyos, di maabot sa 50 ka boxes sa smuggled nga sigarilyo ang nakumpiska sa mga pulis nga mokantidad sa 2.5 million pesos. Peng Alinyo, Newsline Philippines. Stay safe!
May kunhod ang ihap sa mga nadakpan sa mga enforcers sa City Transport and Traffic Management Office kung City TMO ng mga violators sa balaod trapiko sa Davao City kung ikumpara sa milabay nga tuig. Ani ang report ni Eugene Hinutan. Sa gilusad nga operasyon sa mga enforcer sa City Transport and Traffic Management Office kung City TMO sa Davao, kamatikdan nga miubos ang ihap sa mga violators nga ilang nadakpan karong unang quarter sa tuig 2026. Sa record sa City TMO, ana sa 47,414 violators ang nadakpan sa mga enforcer gikan nitong Enero hangtod Marso sa niaging tuig. Samtang karong tuiga sa parehong quarter, anaa lang sa 33,357 ang nadakpan nga dunay violation. Sa 47,414 apprehension niadtong 2025, 17,861 lang niini ang settled samtang 29,553 ang unsettled. Sa 33,357 apprehension karong 2026, 5,644 niini ang settled samtang 27,713 ang unsettled. Kanunay ang operasyon sa City Transport and Traffic Management Office sa kadalanan sa syudad ug ang pagkunhod posibleng daghan na ang nagmatngon. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe. At tangi! Mga nadakpan sa BRU nga nakasupak sa liquor ban ordinance sa Davao City, MISAKA. Kasaligan, durable ug barato pa nga imported heavy equipment, construction materials ang imong gikinahanglan. Bisitaha ang GIUNDANG Import and Export Trading nga nahimutang sa Diversion Road ning syudad sa Davao. Duna usab sila'y showroom sa Barangay Lasang. Aduna usab sila'y branches sa Manila, Cebu, Cagayan de Oro ug General Santos City. Kung sapay imong gihulat, GIUNDANG na! Hinumdumi, una kita mo pahawa sa atong panimalay, siguraduha nga natanggal na nimo gikan sa imong outlet ang blower, mobile phones, electric fan o uban pang gamit nga imong gisaksak. Siguraduha nga imong gipalo ang suga kadhuman nimo og gamit. Kinahanglang magpabiling safety og luwas ang atong panimalay. Kining tipid safety tips hatod kanato sa Davao Light and Power Company, usa ka kumpanya ubos sa Aboitiz Power Corporation. This portion is brought to you by Rizal Memorial Colleges. Nakita na ang mga parte sa lawas sa tao gikan sa NAHAGSA nga CESSNA RPC 2444 sa bukid sa munisipalidad sa Tubahon sa Dinagat Islands. Giundang na sab ang search and retrieval operations nga dunay pagtugot sa hingtungdan hilabi na sa mga pamilya sa namatay nga usa ka lalaki ug babay. Ani ang report ni Peng Alinyo. Alas 4:30 kagahapon sa hapon, Abril 9, 2026, giuno nga ang search and retrieval operations sa mga otoridad sa bukid sa Tubahon, Dinagat Islands kung asa nahagsa ang CESSNA RPC 2444 na eroplano ni adtong miaging adlaw. Dihang nakita ang lokasyon sa gihagsaan nga nakita ang mga parte sa eroplano, nakaobserba sab ang rescue team og bukog og unon sa tao og buhok nga posibleng iyaha sa lalaki og babae. Apan gikatakdan sa taon pa kini sa mga eksperto. Nakita sab sa lugar ang mga personal nga gamit mao nga nagdesisyon nga iundang na ang operasyon human sa protocols ug assessment sa incident management team. Hilabi na sa mga tagtungod. Nagpasalamat hinuon ang mga miyembro sa pamilya sa gipakitang aksyon hilabi na sa search and retrieval operation sa mga otoridad. Gani, miabot pa sa site nga nahagsaan si Dinagat Islands Governor Nilo Dimeri Jr. ug personal niining nakita ang sitwasyon ug gisiguro niini nga anaa sa full scale ang operasyon. Ginaimbestigahan pa ang posibleng hinungdan sa paghagsa sa eroplano ug wala pa nganli ang sakay niini. Peng Alinyo, Newsline Philippines. Stay safe! MISAKA ang ihap sa mga nadakpan nga nakalapas sa liquor ban ordinance sa Davao City sa unang quarter sa tuig 2026. Apan miubos ang ihap sa mga nakalapas sa anti-smoking ordinance kung itandi sa mga nadakpan sa milabay nga tuig 2025. Anyang report ni Eugene Hinutan. Misaka sa 722 ka mga violator sa Comprehensive Liquor Code sa Davao City
ang nadakpan sa mga enforcer sa Vices Regulation Unit kun VRU sulod sa unang tulo ka bulan sa tuig 2026. Mas daghan kini kung ikumpara sa mga nadakpan sa Liquor Ban Ordinance sa syudad niadtong niaging tuig nga anaa sa 566 ka violators. Sa 722 ka violators karong tuiga, 167 ini ang nadakpan tungod sa pag-inom ug ilimnong makahubog sa pampublikong lugar sama sa mga kalsada, sidewalk ug iskinita nga klarong ginabawal ubos sa ordinansa sa Davao City. Gipasabot sa VRU ang Liquor Ban Ordinance sa syudad sukad niadtong 2013 ug Sobriety Ordinance niadtong 2018 nga giamindahan pa niadtong tuig 2024 ilawom sa Comprehensive Liquor Code aron mas palikunon ang pagbawal sa public drinking o pag-inom ug makahubog sa pampublikong lugar. Usa sa mga ginahimong lakang sa VRU ang awareness campaign ngadto sa publiko. Hasta na sa anti-smoking ordinance sa syudad. Subay sa datos sa Vices Regulation Unit, giubos ang mga nadakpan sa anti-smoking ordinance sa Davao City karong unang quarter sa 2026 kung ikumpara niadtong niaging tuig sa parehong quarter. 2,786 violators ang nadakpan niadtong Enero hangtod Marso 2025, samtang anaa sa 2,008 ka violators ang nadakpan karong unang quarter sa 2026. Nagkandak po mga pulong-pulong, mga dialogue, mga constant nga mo ang kining pag implementation. Matod ni JCJ Francia, head sa Vices Regulation Unit, nagpropose na sila sa lokal na gobyerno nga amyendahan ang liquor ban o anti-smoking ordinance sa Davao City nga mas pahugtan ang implementasyon sa ordinansa aron magmatngon gyud ang tawo. Okay. Nana sa committee leader karon ikuha na to ng atong ordinance more comprehensive, more enhanced, mas nasa ngipon unya mas kuansya nasa mas stricter penalty. Patagamon sa VRU ang mga violator kay pasakahan yun nila kini og kaso hilabi na kung nagsige nagkadakpan sa parehong violation. Kaya itong system ang good, pag ana sa pangalan nimo dito, magawas na to, naka-read na siya, meaning nakaduha na ka or more. So matrace na po dito kapila nagkadakpan. So under our kining among proposed amendments, once na ma-read ka na dito, dili ka na pwede na magbayad as resource office. Pailan ka na na mong kaso dito sa court. So, para disqualified ka na to pay. Sumala sa VRU, ubay-ubay na ang napasakahan og kaso nga nakalapas sa liquor ban ug anti-smoking ordinance sa Davao City. 3,000 pesos ang multa sa madakpan nga makalapas sa liquor ban, samtang 5,000 pesos ang multa sa first offense sa madakpan nga mga establishment nga mamaligya og ilimnong makahubog o sigarilyo sa minor de edad. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe. Naghingpit sa mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Alas dugang mga balita, bisitaha ang website nga www.newslinephilippines. Sa Facebook page, Instagram, Newsline Philippines. Ug sa Twitter, Newsline Philippines. Kung aduna mo yung mga balita o impormasyon sa inyong tagsa-tagsa ka mga lugar sama sa sunog ug baha, mamahimo ka na inyong i-share pinaagi sa Newsline Messenger. Masundan sa ninyo pinagi sa pag-subscribe sa YouTube channel sa Newsline Philippines. Ako si Paul Palacio. Daghang salamat and stay safe!